Straight to the Now, point. aritas to mga hisgutanan, mga kaigsunan, labot sa natad sa politika, unya, mo lagi na akong giingon, ang akong oras may gala tong Sabado, ato man interview si Yogi Ruiz. Natong pagka-Biyernes, interview to si Julito Ko, pagka Sabado si Yogi Ruiz, karon atong schedule si Engineer Nestor Archibal. Unya, sunod atong schedule si Raymond Garcia, dayon si Mike Rama. At interviewon tanan kining ato mga mayoralty candidates. Naplano po takong mo invite sa Mandawi o Lapu-Lapu, pero wa nay oras, no? Sige lang, ato na siguroon Cebu City, no? Kay Cebu City naman tutog province may ko siguroon una. Pero daghang kog plano o panalitan wa pata matandog ining vlogger. Gidisturbo man ta ining vlogger de ako na lang ning giusab gamay na tong plano ha. Karon bitaw ato lang yung balikan mga higala kay ni ay mga streamers gibutang naong ni Governor Gwendolyn Garcia. Kami naman sa DYHP magipasinginlan. Busa ato ning isgutan mga higala na wa na ba to koy planong mo isgot kay pero niya naman po ni iya ato Sabado nalingaw naman ako ato mga higalag issue no. May pa ako tong kuanan ha. Sige lang karon ni araman to naman tay mga pictures ako ibalik gamay mga higala pero gipanangtang na kay gibash man. Straight to the Now, point. atong balikan mga higala. Kining, tanawa na god, ang mga kapitan, mga mayor, o uban mga higala, mga leaders, probinsya, ang narrative ni Governor Gwendolyn Garcia, patapukon ng mga mayor, patapukon mga kapitan, maingon din na, nitabang ko sa Sugbo, ug mauni akong nadangatan ang pagkasuspinso. Pabiktiman kunuhay, pabiktim, isi... Pasilan gob no pila ka tawo ang imong gipangkiha gob. Ha? Bisag mo comment lagani in town sa comment section. Hala, patulan gid nila. Nya karon na bawsan mahigala dunay kaso nga naigo. Pa victim dayon oy. Pa victim. Nya mingon nga dissertation to nga gipalawman aron MCWD mo kana maipon mo adag edit prebuyag no with due respect sa mga editors sa video editors mahigala niya kay sakto sa konsuldo mahigala sa Capitol so siyempre kinini ang ila po ng trabaho no nya ilang amo gusguin di ayuhon po nag-edit may po pag-edit mahigala na tubod ng tubig pagkahuman og bulldoze mahigala daghan truck nga nakuha sa ng grabe nan kana kwari ang gihimo matod pa mahigalang Ombudsman Martires, kwari kini sa San and Gravel. Nasakpan man, mingo niya, nag-deselt, dili, kwari, deselt. Ala, palusot yung istorya, Gob, ha? Karon mi tayo palusot di sa Manaog sa Capitol. Kaya palusot may galake, mo ni kumilik, ika-explain ko na, ha? Pero daan pa magkango Manaog. Strike 3 naman ang imo. Kaya doon naman na 2018 pa din, no? Napamagani dahil ni katong 2012 wa ka Manaog. Nakahinumdo mahigala si Attorney Chiking Shares nga miingon ka nga over my dead body. Pag 2018 do na pa kay laing kaso, ha? Naghanag kaso ni Mogoboy, ha? Nya karon di na po ka Manaog unsaon naman lang ka? Wa gi pulisad nga maka implementar wa tanan inana ka kahawd so unsa naman ni kutob lang mis pag-amam nga lay sige na lay buutan man sila lay. Kanang preventive suspension misleading na po imong gihimo nga kuno mao ni ako nadangatan gisilutan di ba silot preventive suspension ang tuyo mga kagalaan aron mohawa ka diha mawa ang imong influence na kay kanang mga dokumento na very sensitive sayon kay ninyo itamper diha pandoktora ninyo na dinha pang-usbon na ng mga dates sa uban pa mo na likayan sa ombudsman ang maka-influence kasi mong opisina o ang pagtamper ang mga dokumento mo nang preventive suspension di man ka maminaw preventive suspension unsa man another disobedience na po na lay ato lang nga katawa-katawa ha kwari sa San and Gravel kwari nasakpan man mingon a dissertation mo ni ang narrative nga yang itugan ngadto sa mga kapitan ngadto sa mga mayor mapaluy-luoy ni dito pa victim pariharan ni mahigala ako balikan ng dapita pariharan ni sa mga streamers gibutang streamers pagpamutang sa mga streamers mga kaigalaan dito sa Cebu City ha nanubra siguro ilang mga tarpulin ba ilang mga streamers hasta Cebu City gibutangan unya wa man makauyon mga tao na bash man negative mag-epekto unya
Di panangtang kay negative mag-epekto. Nga mamasangil pa namong DYHP. Kanawa na ko niyo, example, kini, netizen mo yung nagkuha ani. Gibidyuhan is netizen, o sa may gibutang, zoom in ko no daw niya, freeze, para ko mabasa ha, tama. Kana, wailain ana, katong mas klaro-klaro nga, kuhan patubang sa ni. Kana, we support, sa gibutang nila, we support the legitimate governor of Cebu, Gwen Garcia. Cebu is Garcia country. Matod pa, sa Binisaya pa, kami ni suporta. Kami mo suporta sa lehitimo nga gobernador sa Sugbo, Gwen Garcia. Ang Cebu, nasod, Garcia nga nasod. Kinsa may namutang, ana? Nganong kami mas DYHP may pasanginlan? Matod pa yun imong vlogger, Gob, no? Asa man nagibutang, Mambaling, Bulacau, Basak Pardo, Dayas, Mabulo, Tipulo, Mandawi, di pa mo tangan anang mao mga streamers. Kana sa Tipulo, Mandawi siguro day, pahimo siguro yung butangan kay kung ano man Mandawi is, kung man, makabutar mag-governor. But ang Cebu City, pwede gapon lang butangan. Actually, kung na-okay pa ni day, mayo pag-feedback. Ano mingon na sila nga, liman ka na ha? Nagi nagbutang nga Garcia country ang Cebu City. Nga naman, kinsa may makabenepisyo, analyze na gano'n itong maayo. Analyze ito mayo, ay may pasangin nila Mr. Vlogger nga, kamo DYHP mga uplok mo. Kami ko na nagbutang, ha? Mayo pa ni mga higala epekto, mingo man nga, laliman ka, astang Cebu City, God. Support ko sila, bisag, dili, makabutan ang Cebu City, pero na mga streamers gawin. Ngano na sobrahan kadaghan inyo mga streamers? Kaya ako nasuroy ko mga higala sa North, katong pag Semana Santa ba, nagbisita iglesia ko indaykin. Namugay kong kaugalingong tulumanon ba? Kanang bisita iglesia. Nako'y kaugalingong tulumanon, anak pod. Matang Semana Santa, mga kaigalaan. Medyo, before ko mubat-bat anang Birnes Santo, kinalang makatuman ko, anak. Karon Birnes Santo, hawa ko katuman, tanan. Unya, ni bat-bat ko, medyo, kaya ko, kuha na itong pagkabat-bata, kina. Lahi iso sa una ba? Ako nang tumanon, tanan. Nako'y akong kaugalingong mga tulumanon, anak. Agi pod mga higala sa kining ato pong mga tahas o protection sad mga kagalaan, no? Mao man ito sekreto, Ginoo man ito sekreto mga higala. Singadto ko sa norte, pag adto ko sa norte, kanang bitang bag-orong kuan nga sikat po kay sa San Remigio. Ako ang kakatubit na ko itong interview si Bishop Ruben Labaho, ni sayaw ang adlaw ni adto ko. Sa Kapalinha. Dito napita mga kagalaan, pertin naghanang mga streamer si Governor Gwen. Si Pam Baricuatro nga iyang kontra, bida, maihap na ang iyang streamer, usay di kakakita, sunod na po pila ka meters lang, ano po yung daghan, nasubrahan kadaghan ng mga streamers, nasubrahan kadaghang tarpulin, tugos kadaghan, yung pamutang Cebu City, uban. Kanya, karon, Mr. Vlogger, Governor Gwen, di man nakapasangil siguro ang pamila. Kaya umamasangil sa pamila, mingos pamila niya nga, ay, nagkuwag mga kung mga tarpulin, wag gani tarpulin sa pamila dito. Abot, karon kay doon na may nagka-ingon nga doon na naman ko ng mga ni-support ni pamila, day. Tanaw nga sa pamila ba, nisaka na ang rating, nisaka na. Ang mga konpod, mga higala, murag ni kuan na ang bandwigon ba. Kaya sa social media, daog mas pamila. Ya dito sa field, yun, nisaka ng iyang rating dito, kumbati na, muna nga, nanapoy daghan ni support. Matod pa doon na ako ni streamer si Kwanon, nana ko ni mga tarpulin. Kaya kung tanaw dito ko mag-ihap sa tarpulin, pildis pamila dito. Pero doon ako yung nakasulti na ko, nga doon na ito na namutang dito, kaya doon na ako ng mga tao ko nga kwan, ni pick up na ba? I-pick up naman mga higala, delikado ka ni si Governor Gwen karon, mabitan ang sa puto na kayo ni. Doon na mga ni volunteer nga nagbutang dito mahigala mga tarpulin. Muna kini karon sa Cebu City. Nagbutang mahigala mga streamers. Tingali dili nila mapasingin lang sa pamila kay basig tubagon sa pamila nakuwang pa ako mga streamers dito sa probinsya kanha na Baynon City. Unsay gihimo ining vlogger? Kami sa DYHP may gipasangin lang. Unsang hitabua may gala tanawar ko no. Mo na ilang mga streamers asa man tong kang pamilang streamer dong para mapukan dong. Mo na Gwen og Soko. Asa man ka pam nga streamer. Naa ka diha dong.
kanin sa ubos. Dako ang kang guyen, dako ilang suko ang kapamila gagmay mo streamer nagipamutang gagmay. So unya kani kung papahimo ana mo gasto ka manggagod, karon baliktad sa Cebu City dong. Tawag ko dong. Ansa ni mga kuana Mambaling, Bulacau, Mabulo. Kani kini gibutangan og streamer kini mga skywalk diha, no? Unya karon kisa may makabenepisyo ana. Kini kung okay pa unta ang feedback ani day mingo man nga ana, okay na nga naman doon naman goy mga prangka pagkastorya ato analisarog maayo ha. Mr. Vlogger, nganong kami may pasinginlan mo sa DWHP? Kinsa may makabenepisyo ana? To be very honest, kung atong i-evaluate, si Gwen may makabenepisyo ana day. Kay ilang argumento nga kuno gibutang ni sige sa nagbutang para bugal-bugalan si Governor Gwen. Tinulay kisa may mo butang in taon ana. Tingali doon ay siguro lain siguro unsa ba? Imbestigara inyong kampo. Ayaw kami pasangin list DWHP. Kay tinuray lang makabenepisyos Gwen kay daghan ang mga taga-probinsya nga nanarbaho diri sa Cebu City. Munang pwede ra nang butangan day inday. Actually day pwede man ang butangan day. Nga naman naamay mga taga-probinsya daghan kayo manguli sa probinsya. So kuno hay inyon nga we support the legitimate Governor of Cebu, Gwen Garcia. Cebu is Garcia country. Na akong challenge, simple naman kamo doon naman mo intelligence funds. Gastuhin ninyo, na may mga CCTV. Tanawang CCTV, kamo mo imbestigar. Magpatuo makamo maayo mo imbestigar. Aron magawas ang kamatuoran ba? Pangitaang CCTV, na may daghang establishments na na Mambaling ko na, Bulacau, napay Mabulo, napay Tipulo Mandawi. Asyaro, makitaan ka na kinsay nagbutang sa streamer. Kuha ang CCTV, imbestigar kinsay nagbutang ng streamer. Aron makatuo mi ba nga, kunuhay, lain ang nagbutang, di mo kapasangil pamila, kay pamila kuwang og streamer. Mayong pamila, ayaw ko niyong bugal-bugaling, pamasangil na nagkuwang mo akong tarpulin sa probinsya. Wala, inyo pasangilan kami sa DWHP. Ginganlan pa may mahinggan mga uplok mo, DWHP. Sa ingingon day. Tangtanga na, kauban ninyo, oy, kabuang ninyo, oy. Kami pa giinan mga higala. Anong mamuta usabay among interes pagpamutang ana in taong naong ni Gwen din na streamer. Pila may kantidad ana. Unya pagsugo pa nimo ana, manugo pa ka. Og doon na may kwarta, ipalit na lang mo ginununan. Kaminos, baya ka na mo, Mr. Vlogger, inyo sa mo giyon, mga pobreng alindahaw nga nangitag kapanibaan. Ang sinultian mahigala ni Gwen o kining iyang vlogger, maumaog yun. Bida ka mapahitason mo rin yung tag-iya. Mao di ay nga, di ka manaog sa Capitol Gob. Mao di ay nga ang inyong sinultihan pwede ka mapahitason kay Cebu is Garcia country di ay. Sayon naman na, analisaran ninyong maayo. Kaya mo na, kami pa, kamo DWHP, hoy mga, uy nga naman taon, ang isa may pasanginlan mo, kami DWHP, Jesus marusip. Hinoon, ako kang i-challenge, mangita dito og CCTV, unyag, ang nagbutang na si Goliath panalitan, da. Adawa, nagyo ko. Di nagyo ko kalimot na kami da DWHP, tol man. Ilado man ang among mga kwan. Ano, manugo pa bata, makabayad pa ta? Kami nos bayad ka na mo mga pobreng alindahaw mga kami dire. Pero kami, Mr. Vlogger, no, ang among kwarta dire, Mr. Vlogger, hinaguan na mo ni. Tinarbahuan na mo ni. Dili mi kawatan. Muna akong iprangka-prangka, ha? Nya kining kwarta na mo hinaguan, dili na mo ipahimo ng tarpulin, oy. Kada ko na, ang imong pagpahimo ng tarpulin, pila ka kantidad na nagpagpahimo, ana. Napay naong ni Governor Gwendolyn Garcia, napay marka, niyang panapton pa, bayla ka buok. Nya kining among kwarta nga dili na mo kinawat, tinarbahuan, siningta na mo among palit, ana, o sabay among makuha in taon. Jesus, uwa kay laing mapasingilan kami pag yung DWHP. Doon sa man yung pag-analisar in taon, ha? Mawala na iya, paminaw mo mga kapitan, kay patawag mong Governor Gwen, doon ako'y nadunggan, mga mayor, ang narrative ani niya sa mo'y hero. Nga, atong gikuan ang
Kwari na sa San Gravel matod pang Martires. Nasakpan man mo sa akong gipalaw man gihinluan ang kuan ng tao ang tubig ni kuan na niniuki na nya muna sa MCWD. So mugawas kuno hay siya hero unya pabiktim ang effect murag way daghang gipangkiha mahigala mga pobre gipangkiha hasta mo comment ikiha daginuto nila. Kaluoy taon hulga-hulgaon pa mga higala nga kining vlogger mo hulga family of lawyers mi na may battery of lawyers hadlok taon ang mga tao. Unsa naman lang ning atong pamaagi dinhi? Ang atong liderato tungod sa mga tao mo sunod kay nahadlok. Unsa man tanang kalakiha? Mga hadlok na lang ang tanan. Kay hadlokon. Unsa ning kalakiha mga sukitig paminaw? Nakaron mo niya narrative gato pa victim na tawar god. Kamong mga mayor karon president ang tamudan, mga kapitan, mga tao des probinsya, manay pa victim ni sa dito kunuhay. Nya hasta ang kasilyas nga bayad 5 ang wiwi, ang uo, Jis, sama na, pa-victim gapon na anak Governor Gwendolyn Garcia. Pa-victim gapon ka na, Gob. Pastilan karuhon tala ni. Kini analisarag maayo. Kini landaan mahigala ang pagpaprinta ni, kabayad ka magyud ani. Bida kay ikaw kay, katawanan kay ba? Asa, mga tawa lang sa among janitor na mahigala, magkatawa lang taon. Ganun mo gasto man among kwarta hinaguan na mo, among kwarta nga dili kinawat, among ipaprint anang kanang streamer, mapaprint pa niya kami pa mamutang, pila kay gasto ano? Pila may gasto na? Ang pagpaprint landaan, ikaw boy kay, pila may gasto ang pagpaprint landaan? Unya ang pagbutang pa ng streamer, kana gani mahigalang mo atras ka, atras kabayad gani kag 5 pesos sa nagpaatras ka bata, bisag bata pa na or JS ba ka? Sabot tayo suguon ni mo anak karong dong ibutang ni dito dong. Ikaw it dito dong, ha? Imbestigara tanawa sa inyong kampo, Mr. Vlogger, Governor Gwen, tanawa sa inyong kampo. Mayroon ba ka mo dag inartista, ha? Sa may nagbutang, ayos, pastilan, oy. Kamaayo gini mo, oy. Kamaayo gini mo mudag, inartista. Di ka manaog karon daghang kag katarungan dili mo naog. Ato 2012 sama ka. Wa man sa gyapon ka mo naog dili karon kay duol naman ang eleksyon mo ni mo una. Dili to gamitag balaod ha kay mo ni ang technical. Unya kadto di ay pagka December 2012 inday ken December pa man to. Layo pa mang eleksyon. Ngano man gyapon ka manaog. Nya tong 2018 inana ka kahawd wa na gyud makabadlong nimo. Ang saon naman lang ka na mo amo lang ka ngam-aman. Gob Gwen naog na. Gob ha. Sakto na gob. Mura ka ng kalakiya gatong makinumdum lang tamay kalato sa lalay bang buaya. Nga nakakaon og tao mga sukitig paminaw nakapaak og tao dili na lang ta makakuha na gyud makabadlong hasta mga pulis nga tuwa dito way nahimo. Hasta mga tao nga tuwa dito way nahimo. Igo na niya lay ayaw lay buutan man sila lay. Iklaro diha ha. Tanawa sa inyong grupo, sa inyong kampo, kisay namutang, nganong ka may pasanginlan diwa HP, tiya mo na mo nila kaparat ninyo, ha? Og ni salir pa ni, okay pa ni, mingon sa data, tanawa, hastang Cebu City, musupport na mo, ha? Ang mga taga-probinsya nga tuwa sa Cebu City, ni support, yan karon kay gibas man, mingon na dili kami may namutang, ana, dili kami namutang, kanang diwa HP. Nga pa ilain ay pakita na ko ninyo, gibugal-bugalan, kani gidit-idit ni. Tanawar ko do hasta ganing Gaisano Country Mall gibutangan na Garcia Country Mall. Kami na po'y pasangin li ani Mr. Vlogger. Kani. Ano ba ang Garcia Country Mall? Wa babae. Kana gi-edit man na. Be gamitin ninyo og unsaon ninyo pag-trace ana kinsay nag-edit, kinsay nag-post ana. Kay basig kami na po ni WSP ha, kami na po pasangin li. Atong klarohon ni mga sukid di paminaw. So, bantay-bantay lang mo mga kapitan, mga mayor, mga kaigsuonan na to mga subuanon. Kami sa DYHP, kami gipasanginlan ining Governor Gwendolyn Garcia ining iyang vlogger nga kami mo'y namutang sa streamer. Tiya mo na. Unsang klasihan na mga higala, ha? Balik ta streamer dong, kay kita na bigi pasangin lang dong, ha? So, mo ni mayo mo dag mong na mga istorya. Pag himo-himong istorya mga sukitig paminaw, sa na, di ba na himo-himong istorya ha?
kami ko ni namutang. Unsa may interest namong mamutang ana in taon oy? Ha? Palit na lang mo nagmunggos diri sa kuan, pare nami panudan. Ay kami nosgo ka na mo. Bisag amo ning pinibre ning amo diri, gaokra-okra lang mi diri ha. Pero di mi mangawat. Mo na among ipaklaro gyud. Kining among kwarta di ni kinawat, hinaguan na mo ni, among siningtan ni, gihaguan na mo ni, mo na nga naami na dawat kwarta, silduhan mi mahigala sa mong paghago. Nakapalit daw mig munggos-munggos sa dire. Okra-okra, ha? Wa may budget anang ipamutang streamer, oy. O inani ka bakakon og maghimo-himoon og istorya Governor Gwen, inani ka Governor Gwen, kini imong vlogger inani? Straight to the point. Inani ka o kini imong vlogger ha? Saman, karoon ta naman imo ni o ang imong vlogger lang. Ayaw may pamapasangin li. Ikuha ala na sa way kusmod ka na tanaw ninyo murag ayay, wa man mo sa pabor ng mga tao. Kuha lang sa way kusmod. Dili kay mo pakapin pa mong pamasangil, di wa HP pa pasangin lan. Ka lisod sa nang kalakiha. Ha? Sa nang kalakiha. Ikaw may nagbutang-butang na mo anigob nga di wa HP. Kaya minimong inanaon? Aboy no, smartiris, imo man sang butang-butangan. Kami, di wa HP imo may inanaon or kini hunahuna ra ni sa imong vlogger. Mana maka ipaklaro ko no. Kay di mahimo na mahigalang nya kami mo hilom lami aning kalakiha kamoy sobra na gyud kahaw dinhi. Murag noon Garcia countryman mo nang haod. Pero ang katawhan mo ay pinakahawd sa tanan. Atong balikan mahigalang atong konstitusyon og kinahanglan ang mga tao masayod. Masayod ang katawhan mo na nga ang atong konstitusyon mahigalang nag-ingon gayod nga ang sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1! Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point.